Maayong adlaw kanatong tanan mga kaigsunan. Ug anhin sa takaron mga kaigsunan magbasa taga pulong sa Ginoo. Ug aron natong masabtan mga kaigsunan atong basahon diri sa Juan 3 mga kaigsunan. Bersikulo 16. Praise the Lord. Matud pa diri mga kaigsunan, kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga mutuo kaniya dili malaglak kundi makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Praise the Lord. So kini nga verse mga kaigsunan, common kayo mga kaigsunan nga atong madungog nga dunay mga nagwali. Praise the Lord. So kini mga kaigsunan ato kini ipasabot mga kaigsunan nga kini nga verse mga kaigsunan nag-refer ni siya ngadto sa atong Ginoos Kristo nga mutuo ka sa atong Ginoos Kristo sa katong iyang mensahe. Praise the Lord. O sa katong maayong balita nga iyang gisangyaw. Dili kay mutuo ka nga si Jesucristo anak sa Dios or Dios or propeta o anghel o unsa siya sa imong pagtuo. Praise the Lord. Kung atong aninawon mga kaigsunan, matud pa diri mga kaigsunan, kay gigugma pag-ay sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga mutuo kaniya dili malaglag kundi makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. So wala gibutang diha mga kaigsunan nga aron ang tanan nga mutuo kaniya nga Ginoo or Dios or unsa or na may daghang mga pagtulunan nga ang ilang tinuan ni Kristo, ataw, anghel, propeta, Dios or Panginoon or Savior. So wala gibutang diha mga kaigsunan. Praise the Lord. So kini nga statement mga kaigsunan nga gistorya ni Juan, apostol ni Kristo maisunan, nag-refer ni siya ngadto sa atong Ginoos Kristo. Praise the Lord. Nga kutob kuno sa mutuo kaniya dili malaglag kundi makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. So wala gibutang diha nga unsa nga pagtuo. Praise the Lord. Mutuo, kutob sa mutuo. Praise the Lord. Ang aron ang tanan nga mutuo kaniya. Praise the Lord. Unsa kini nga pagtuo? Wala gid gi-emphasize nga mutuo ta nga Dios or anghel or Ginoo or Savior. Daghan mga tao nga si Jesucristo nagtug propeta. Praise the Lord. Wala gibutang diha mga kaigsunan nga mutuo lang ka nga si Jesucristo Ginoo, luwas na ka. Praise the Lord. Wala gibutang. So ato nang basahon mga kaigsunan sa gisulti sa atong Jesucristo kay kini nga statement ni Juan Bautista, Juan nga apostol ni Kristo, nag-refer ni siya ngadto sa atong Ginoos Kristo. Praise the Lord. So ato ning gisusi dito, ato gyud nakuanan nga ang mutuo sa iyang mensahe. Praise the Lord. So atong basahon mga kaigsunan sa mensahe sa atong Ginoos Kristo, atong basahon diri sa Mateo mga kaigsunan city. Praise the Lord. Mateo city dayon verse 21 to 26. Praise the Lord. Atong basahon mga kaigsunan matud pa sa gisulti sa atong Ginoos Kristo, dili ang tanan nga magtawag kanako Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kundi kadto lamang nagtuman sa kabuton sa akong amahan nga atuwa sa langit. Praise the Lord. So man mga kaigsunan ang gisulti sa atong Ginoos Kristo, dili kuno ang tanan magtawag niya Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kundi kadto lamang nagtuman sa kabuton sa iyang amahan nga tuwa sa langit. Kadto kuno tong nagtuman mga kaigsunan sa kabuton sa atong langitong amahan nga tuwa sa langit, moray makaadto didto. Praise the Lord. So wala dili pwede mga kaigsunan ang John 3:16 nga himuon na to nga kutob sa mutuo lang makabato na kaga kinabuhing walay katapusan. Kay kaning ang kinabuhing walay katapusan mga kaigsunan adto man na himuha sa langit. Praise the Lord. Adto ka ditong puyo ang imong life dito eternal hangtod sa walay katapusan. Billion years ka dito mapuyo, trillion years di ka mamatay mga kaigsunan. Pero wala giingon sa atong Ginoos Kristo nga mutuo lang ka sa kuha, luwas na ka. Gingon niya, dili ang tanan nga magtawag kanako Ginoo makasulod sa gingaran sa langit,
kundi kadto lamang nagtuman sa kabuton sa akong amahan nga tuwa sa langit. So makasulod ay didto, dili lang katong nito sa Ginoong Kristo nga Ginoo, sige tawag nga Ginoo. Ginoo, sig sampit ba? Dili day kuno to tanan. Kadto lang day kuno nituman sa kabuton sa atong lagitong amahan nga tuwa sa langit. Pasalad. So ito padayonon mga kaigsunan, ni atong adlaw daghan unyang moingon kanako, Ginoo, dili ba nagsangyaw man kami sa mensahe sa Dios? Nang hingilin sa mga yawa ug naghimog daghang mga milagro pinagi sa imong ngalan. Apan ingnon ko unya sila, wala ko makaila kaninyo, mga makasala, pahawa kamo. So uban wa niya mailhi na nagsangyaw sa pulong sa Dios. Praise the Lord. Nangingilin sa mga yawa, naghimog mga daghang milagro pinagi sa ngalan sa tong Ginoong Kristo, pero wa niya mailhi, nigamit lang ba? Praise the Lord. Muna mga kaisunan nga, kana silang nagsangyaw sa mensahe sa Dios, nagtuo po na ni Kristo nga Ginoo. O di ba? Ngalan sa itong Ginoong Kristo gigamit. Paghimog daghang milagro, paghingilin og mga yawa. Praise the Lord. Pero nganong ngingon man sa atong Ginoong Kristo nga pahawa kamo. Makasala, wala ko makaila kaninyo. Praise the Lord. So diri na to makita magsunan nga dili lang dahil katong mutuulan ta sa atong Ginoong Kristo nga Ginoo to siya manluwas, luwas na ta. Malangit na ta. Praise the Lord. So kani diri ba ka istorya maisunan propesya ni nga prangka-prangka kay ba kapag istorya sa atong Ginoong Kristo. So mga kaigsunan nga ang katong gi-statement ni Juan Apostol ni Kristo, nag-refer to siya sa mensahe ni Kristo. Matod ba to kutob sa muto ni Kristo. But pasabot ato niya sa mensahe ni Kristo nga iyang gisangyaw. Sa maayong balita ba? Praise the Lord. So atong basahan pag yun mga kaigsunan, busa ang tanan nga nakadungog sa akong gisulti og nagtuman ini, mahisama sa usa ka maalamong tawo nga nagtukod siyang balay diha sa bato. Sa diyang mibundak ang ulan ug mibaha ang mga suba o mga hangin, mihapak ug migisukuso na itong balaya, wala kini matumba kay natukod man diha sa bato. So kato kuno nakadungog sa gisulti sa Ginoo nya nagtuman niini. So ligon ayang pasukaranan kay nituman man. Apan ang tanan nga nakadungog sa akong gisulti ug dili mo tuman niini, mahisama sa kataong buang-buang. Praise the Lord. Nga nagtukod sa iyang balay diha sa balas, sa diyang mibundak ang ulan ug mibaha ang hangin, mihapak ang buksukuso diha tong balaya, natumba kini og nagunob. Praise the Lord. So man mga kaigsunan nga kinalan nga mo ikadungog nimo sa gisulti ni Kristo, kinalan ka mutuman. Praise the Lord. Kanaw busa ang tanan nga nakadungog sa akong gisulti. So ang nagsulti ani sa atong Ginoong Kristo. So kinahanglan kag magtuman sa iyang gisulti para mahimo ka may sama ka sa maalamong tawo nga nagtukod og balay diha sa bato. Nga ligon ang pasukaranan mga kaigsunan. Praise the Lord. Mao ni mga kaigsunan nga ang dinhi mga kaigsunan duna ni sila pagtuo sa atong Ginoong Kristo kani naghimog mga milagro sa ngalan na sa atong Ginoong Kristo. Grabe na ila pagtuo, nagtuo na nga sa atong Ginoong Kristo. Manuluwas, nagtuo na sila nga Dios atong Hesus Kristo, Ginoo. Muna nga nakahimo sila ga milagro, grabe na ila pagtuo mga kaigsunan. Muna gingon nga dili ang tanan magtawag kanako Ginoo, makasulod sa gingaran sa langit, kundi kadto lamang nagtuman sa kabuton sa kumahan nga tuwa sa langit. Unsa man to yang kabuton? Katong gisangyaw ni Kristo, motong ningon siya nga busa ang tanan nga makadungog sa akong gisulti ug nagtuman nini may sama sa usa ka tawo usa ka malamong tawo nga nagtukod siyang balay diha sa bato. Salud. Suligon ang paksukaranan mga kaigsunan. So katong nituman motoy kabuton sa atong amahan nga sa langit katong mensahe. Tung isangyaw niya ba? Tumayong balita. So ato ba nang basahon mga kaigsunan? So diri sa Marcos mga kaigsunan 16. Sundin nyo mga kaigsunan Marcos 16. Nya verse 14 ngadto sad sa 17. Praise the Lord. Matod pa rin mga kaigsunan, sa katapusan mipakita si Jesus sa napulog usa ka tinunan, samtang nangaon sila. Gisaway niya sila tungod sa ilang pagkakulang sa pagtuo ug sa pagkagay sa ilang ulo. Kay wala man sila mutuo niadtong nakita
nakakita kaniya nga nabanhaw. Miingon siya kanila, panglakaw kamo sa tibok kalibutan ug gisangyaw kining maayong balita ngadto sa tanang mga tawo. Ang mutuog magpabunyag maluwas apan ang dili muto silutan. Sumaw na mga kaigsunan nga gipasangyaw sa atong Ginoong Kristo kining maayong balita ngadto sa tanang mga tawo. So unsa may tuhuan ang katong maayong balita? Praise the Lord. Matud pa rin may sunan na amingon siya kanila, panglakaw kamo sa tibok kalibutan ug gisangyaw kining maayong balita ngadto sa tanang mga tawo. Ang mutuog magpabunyag maluwas. Praise the Lord. Suma na mga kaigsunan nga ang tuwan katong maayong balita katoy lang gisangyaw. Praise the Lord. Kay si Jesu Kristo disaka na ba ito sa langit. So nagpabili na to ang mensahe ni Kristo. Mutoy kabuton sa atong amahan nga nasa langit nga imo tong tumanon. Mutoy gingon sa atong Jesu Kristo nga ang katong tao kuno nga namati og nituman. Praise the Lord. Mutoy nagpareha ko sa tao nga maalamong tao nga nagtukod siyang balay diha sa bato. Miabot ang ulan, ibanlas ang kuso-kuso ang hangin. Awag gid mapukan. Kay natukod man sa bato sulig-on ang imong pundasyon. Sumuna mao nay buti pasabot ni Jesu Kristo mga kaigsunan nga muto sa iyang mensahe o sa maayong balita. Kaklaro na may sunan no? O gisangyaw kining maayong balita ngadto sa tanang mga tawo ang mutuog magbabunyag maluwas. So usa may tuan katong maayong balita. Katong gisangyaw sa mga apostoles. Praise the Lord. Mo na ato ba dyan ang basahon diri mga kaigsunan? Atong basahon diri sa Juan 6 mga kaigsunan verse 63. Matod pa sa atong Ginoong Kristo maghisunan, ang naghatag og kinabuhi maong espiritu sa Dios ug dili kini mahimo sa unod. Pinagi sa mga pulong nga akong gisulti kaninyo, mabatunan ninyo ang espiritu nga naghatag sa kinabuhi. Praise the Lord. So ang katong mga pulong nga yang gisangyaw, kung imo tong tumanon mga kaigsunan, praise the Lord, imo tong madunggan din imo tong tumanon, makabaton ka sa espiritu nga naghatag sa kinabuhi. Praise the Lord. Kay gisulti man na sa itong Ginoong Kristo mga kaigsunan nga ang naghatag kuno sa kinabuhi mga kaigsunan mao ang espiritu sa Dios ug dili kini mahimo sa unod. Praise the Lord. Pinagi sa mga pulong nga akong gisulti kaninyo, mabatunan ninyo ang espiritu nga naghatag og kinabuhi. Unsa man itong mga pulong nga? Katong mayong balita, katong mga asugo niya. Praise the Lord. Imo to nga tumanon. Praise the Lord. Imo tong buhaton. Praise the Lord. So, mabatunan nimo mga kaigsunan ang espiritu nga naghatag og kinabuhi pinagi sa pagtuman sa iyang mga gisulti. Dili kay kutobra ka mayon ka. Anito naman ko ni Jesu Kristo, luwas na ko eh. Mo man na dito sa John 3:16. Kung dito ra ka sa John 3:16 mo basa kutob, amo ra na imong mahununan, luwas na ko. Nituo naman ko ni Kristo. Unsa pa may akong buhaton? Nituo naman ko niya nga Ginoo. Nituo na ko niya nga Dios. Nituo na ko niya nga propeta. Unsa pa din nga mapagtuo. Pero dito sa John 3:16, wala gibutang. Wala maingon ang si Juan Bautista nga mutuo ka ni Jesu Kristo nga Ginoo or propeta or Dios, luwas na ka. Wala gibutang. Gibutang dito nga ang tanan nga mutuo. Praise the Lord. Pero wala gibutang nga mutuo ka nga ni Jesu Kristo nga propeta baron, Dios baron, maluwas na ka. So ang gipasabot din ni Juan nga apostol ni Kristo, mutuo siyang mensahe. Praise the Lord. Mo na mga kaigsunan nga ang mensahe ni Jesu Kristo mao toy kaubuton sa atong amahan nga naa sa langit mga kaigsunan. Praise the Lord. So ato man ang basahon sa gisulti ni Jesu Kristo para ato gyud masabtan mga kaigsunan. Ug diri sa Lucas mga kaigsunan. Sundin niyo mga kaigsunan, Lucas 6 dayon 46. Praise the Lord. Ato basahon mga kaigsunan. Nganong nagtawag man kana kamo kanako Ginoo nga dili man kamo mubuhat sa akong gisugo kaninyo. Ipakita ko kaninyo sa unsa may sama ang tawo nga mudol kanako unya mamati sa akong gisulti ug mutuman ini. Sama siya sa tawo nga nagtukod og balay ug nagkalot siya glawom ug gipahiluna niya ang sukaranan diha sa ibabaw sa bato. Sa diyang may baha ang suba ug miyas magnining balaya, wala kini matayog kay maayo man ang pagkatukod. Apan ang tao nga mamati sa akong gisulti og dili mutuman niini,
may sama sa katawo nga magtukod og balay diya sa yuta nga wala niya butangig sukranan sa dihang miasbag niini ang baha napukan dayon kini og hingpit ang pagagunob sa maong balay. Praise the Lord. So man gingon sa atong Ginoong Kristo maisunan nganong nagtawag pa kuno ta sa iyang Ginoo nga dili man dayta mobuhat sa iyang gisugo. Atong balik og basa maisunan kani maisunan gisulti ni sa atong Ginoong Kristo matud pa nganong nagtawag man kamo kanako Ginoo nga dili man kamo mobuhat sa akong gisugo kaninyo. So mao na mga kaisunan nga tukma na siyang gingon dito sa Matthew 7:21 nga dili ang tanan magtawag kanako Ginoo makadto sa langit kundi kadto lang nagtuman sa kubuton sa iyang amahan nga nasa langit. Praise the Lord. So ang kaniyang gipangsugo mga kaisunan mo na ikabuton sa atong amahan nga nasa langit. Praise the Lord. Mo na mga kaisunan nga matud ba ipakita ko kaninyo sa unsa may sama ang tao nga moduol kanako unya mamati sa akong gisulti ug mutuman niini. Sumutuman gyud ka sa gisulti di kay pagingon nga mao ni buhata awa ka ni buhat. Salad. So may sama ka sa nagtukod kunog balay nga diya sa wani mo butay sukaranan. So mana mga kaisunan nga ang John 3:16 mga kaisunan muto ka sa iyang mensahe. Praise the Lord. So man mga kaigsunan, niingon man to dito sa atong Ginoong Kristo nga ang mutuo ug magpabunyag maluwas. Praise the Lord. At itong masahon sa balikon to ka Marcos 16:16. So diri sa Marcos mga isunan 16 nya verse 16 matod ba ang mutuo magpabunyag maluwas apan ang dili mutuo silutan. Praise the Lord. So mutuo kuno ka sa maayong balita. Praise the Lord. Unsa man ang maayong balita? Katong mga pagtulunan sa atong Ginoong Kristo. Praise the Lord. Katong mga iyang gipang sugo sa mga tao mga kaigsunan. So mao tuwa nimo. Then magpabautismo ka. Mao matoy gihimo ni Apostol Pedro mga kaigsunan nga ato tumbasahan para tumasabtan. Praise the Lord. Ug diri sa buhat 2 mga kaisunan 38. Praise the Lord. Man diri bunyag naman kani si Apostol Pedro gihimo man ni siyang leader sa mga apostoles kung sa kuan pa mo ni siya nangulo sa mga apostoles. Praise the Lord. Kamo man siya gitugyanan ni Kristo. So atong basahon niya pamahayag. Praise the Lord. Unya mingon si Pedro kanila ang tagsa-tagsa kaninyo kinahanglan nga maghinulsol o magpabunyag sa ngalan ni Kristo aron pasaluon ang inyong mga sala ug madawat ninyo ang gasa sa Dios nga mao ang Espiritu Santo. So man mga kaisunan, before ka magpabunyag, maghinulsol sa ka. Unsa may buta ng paghinulsol? Magbago ka ba? Isa ka pabunyag. Dawaton nimo ang ngalan ni Kristo, then aron madawat nimo ang gasa sa Dios nga mao ang Espiritu Santo. Praise the Lord. So dunay paghinulsol. Wa mo ingon si Apostol Pedro nga atong ulam mo ni Kristo dayon babunyagin mo ren maluwas mo. Praise the Lord. Ang wali de gani ni Apostol Pedro madawat isa nimo ang gasa nga Espiritu Santo. Giyahan isa ka ba nga mao to magkuan nimo mga kaisunan magtultol nimo sa dalan nga tulid. Praise the Lord. Di na ka magpakasala naman imong Espiritu Santo mahadlok na ka magpakasala kay mao man ay buhat sa Espiritu Santo pagbuhat og matarong. Praise the Lord. Wa gyud maingon diri si Apostol Pedro nga pag kinulsol mo na pabunyag maluwas na mo langit na mo. Wala maingon si Apostol Pedro ni ana mga kaisunan kay ngano man bisan pag humana kag bautismo dunay time nga tintalon ka sa yawa. Praise the Lord. Di ba atong Ginoong Kristo gitintal man gani sa yawa, gitanyagan daghan kay mga bahandi. Unya karon, tanyagan kag daghan kay bahandi, nya matintal ka. Pabuhat kung kag sala nya. Daghan kung kay mga bahandi nga gitanyag nimo. Praise the Lord. Sumo na mga kaisunan kung matintal ka di mubiya gining Espiritu Santo nimo. Nya kining Espiritu Santo mao man ipatik. Praise the Lord. Igabo sa panahon nigting luwas kung naka Espiritu Santo, maluwas ka. Kay na makay patik sa Dios mga kaisunan kay mao man ay gingon sa mga apostoles nga ang Espiritu Santo sa Dios mao nay patik sa matag tawo mga Kristohanon. Kung wala ka na dili ka membro diha sa kuan sa Ginoo. Praise the Lord.
Mo na nga kinalan nga maghinulsol ka panahon nila. Mao sa to sa kang kuan mga kaisunan Juan Bautista. Maghinulsol isa ka, magbago isa ka. Isa ka magpabunyag. Pesalad. Mo na mga kaisunan nga ang kani mga apostolis ilas ang giwali ang paghinulsol. Unsa man ang paghinulsol? Mao na ikabuton sa atong amahan nga naa sa langit. Pesalad. Mao man to giwali sa atong Ginoong Kristo nga maghinulsol. Unsa man maghinulsol? Biyaan mo sala. Maghinulsol ka ba? Pesalad. Di na ka muhimo sa imong masala. Pesalad. Ato na basahon sa panahon ni Hesus Kristo mga kaisunan sa iyang giwali sa pagsukod niya giwali. Basahon na to. Ug diri sa Mateo mga kaisunan 4 dayon na moderitso lang sa mga kaisunan di city matud pa sukad niadto si Jesus misugod sa pagwali nga nagingon hinulsuli ang inyong mga sala kay hapit na maghari ang Dios. So mao na wali sa atong Hesus Kristo sa pagsugod gid niya gwali. Pasalod matud pa diri mga kaisunan nagsugod si Jesus sa iyang bulaton dito sa Galilea. So mo ni diha ang propesiya nga adto siya dito magsugod mga kaisunan. Pasalod nya pagsugod gyud niya gingon matud pa sukad niadto si Jesus misugod sa pagwali nga nagingon hinulsuli ang inyong mga sala. Presalad kay hapit na maghari ang Dios. So mo na mga kaisunan nga mo gini gibungat sa atong Ginoong Kristo wa gyud maingon atong Ginoong Kristo nga tuo lang mo nako nga Ginoo luwas na mo. Wala mga kaisunan. So man ang John 3:16 wala gyud nato nga sabti kayo kay waman dito kay gi-emphasize ni Juan Apostol ni Kristo nga moto dai siya mensahe. Pisalan moto siya mga luwas. Moto nga ang gipasabot ra ni Juan Apostol ni Kristo nga moto ka sa mensahe. Buot pasabot gi-repair ka ni Juan Apostol ni Kristo ngadto kang Kristo sa iyang mga pulong sa iyang mensahe moto imong paminawan. So ang mga apostolis nagwalisad. Pisalod. Pero wala kay wali nga may bawa nilang Pedro nga mutuo lang ka ni Kristo nga Ginoo luwas na ka. Wala kay masayran ana. Maghinulsuli sa ka. Pisalod. Pagbuhat ka ga matarong. Mao gyapon to ang sulti sa atong Ginoo atong Dios mayson ngadto kang Juan Bautista. So atong basahon si Juan Bautista nga nagwali. Pisalod. Ug diri sa Lucas maysunan 3 mga kaisunan, sundi niyo mga kaisunan, matod pa rin mga kaisunan. Si Anas ug si Caiphas may mga pangulong pari. Nining gayong panahon na ang mensahe sa Dios miabot kang Juan nga anak ni Zacarias dito sa dapit nga waaw. Salud. So nagmensahe ang Dios mga kaisunan. So si Juan Bautista wala sa siya nagasangyaw sa diyang wa moabot ang mensahe sa Dios. Matod pa diri sa 3, busa gilukop pagtaak ni Juan ang tibok kaytan sa kasikbit sa suba sa Jordan ug nagwali siya og mingon, hinulsuli og biyaya ang iyong masala ug pabunyag kamo ug pasayloon kamo sa Dios. Sumala sa gingon ni propeta Isaias sa iyang basahon. So may singgit dito sa kamingawan, andaman ninyo ang dalan alang sa Ginoo, himuang tulid ang yagianan, abunuhin ninyo ang tanang walog, patagang tanang bungtod ug bukid. Tulira ang mga likulikong dalan, hapsaya ang mga libaong dalan, o makita sa tanang tao ang kaluwasan gikan sa Dios. Subot pasabot may sunan, kung magginulsol kuno ka, ang imong dalan mga kaisunan, imong tuliron. Pesalod, matod ba dire, hinulsuli og biyay yung masala. Pesalod, imo nang biyaan imong sala, imo nang hinulsulan mga isunan, kung sakwan pa, nagmahay ka ba nganong nakasala ka then magbago ka. Praise the Lord. Muna magbago na ka nga dili na ko diyan ako na di na ako magpakasala. Muna pagtulid sa imong agianan. Praise the Lord. Kanang pagpatag sa mga bungtod. Buot pasabot ani ganing propesya ni Isaias paghinulsol. Ngano man mga kaisunan. Kaya mga tao sa unang panahon sa Old Testament gibunyagan pa sila mga kaisunan spiritually sa atong Ginoo mga kaisunan dito sa pagtabok nila sa dagat ug sa gibunyagan sila sa dagat ug sa panganod. So spiritually ang ilang nadawat mga kaisunan nga baptism pero wala sila naghinulsol. So ang gikuha nato sa Ginoo gilaglag gyapon sila. Gipamatay gyapon sila dito sa kamingawan na suko ang Dios. Muna nga ang propesya mga kaisunan gihatag ni Isaias nya
si Isaias dunay mo kuan ani mo role ani nga propeta mo to si Juan Bautista. Siya day ang ni daan ni nga propesiya. Og diri sa city atong basahon mga isunan. Ug may mga panon sa mga taong may adto kang Juan aron pagpabunyag kaniya. Giingnan sila ni Juan, kamong mga bitin, kinsay nagsulti kaninyo makalikay kamo sa kasuko sa Dios nga hapit nang moabot. Salud, buhatan ninyo ang mga butang nga nagpaila nga kamo mibiya na sa inyong masala. Ug ayaw kamo pag-ingnanay, si Abraham among amahan. Kay sultihan ko kamo nga ang Dios makahimo pagkuha nini mga bato aron himo makaliwat ni Abraham. Salud. Sumana mga kaisunan, imbes magpabunyag unta tong mga tao kang Juan Bautista, giingnan man ng Juan, kamong mga bitin, kinsay nagsulti kaninyo makalikay kamo sa kasuko sa Dios nga hapit nang moabot. Mo na mga kaisunan nga mga tao mga kaisunan amurag nakuha sa buhata sa ninyo. Mo to gingon ni Juan Bautista. Pag nakuha sila ba nga prangka-prangka kani si Juan Bautista manulti mga kaisunan kay mo man na iyang arul diha nga ang mga tao andamo niya. Praise the Lord, alang sa Ginoo. Praise the Lord, nga igabot sa Ginoo ang uban naandam na. Praise the Lord, mo bitaw katong ubang mga apostoles gikan man to niya ni Juan. Iyan na itong giandam mo to nga ang ubang mga apostoles pagkakita nila ni Jesucristo punon nga ato ra si Jesucristo nga mo man to gikuha ni Juan. Mo to nanunod sila. Praise the Lord, mo to nahimo mga apostoles mga kaigsunan. Ang uban sa dato katong mamningil og buhis gikuha na to sa Ginoo kanang tawag. Praise the Lord. Pero ang uban sa dato mga kaigsunan mga gikan to ni Juan Bautista kay giya man tong gi-prepare na daan kay pag-abot sa atong Ginoos Kristo. Praise the Lord. Musunod na lang to sila. Praise the Lord. Mo na mga kaigsunan nga kining mga kuana mga kaigsunan ang kaluwasan mga kaigsunan mahitabo kung ikaw maghinulsol. Dili ingon nga John 3:16 ra gyud mo tuora ka sa atong Ginoos Kristo nga Ginoo luwas na ka. Dili pa na siya garanti mga kaigsunan kay wala may sikan di